Mayong adlaw kanato mga kaigsuonan ko diha ni Hesukristo. Adlaw karon nga Sabado. Magpasalamat kita sa atong Dios nga Amahan nga gihatagan na usab kita niya ug laing lugway sa atong kinabuhi. So ato karon mga kaigsuonan atong iampo ang gitudlo ni Hesukristo nga pag-ampo ang Amahan namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga makapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Karon mga kaigsuonan ko, atong ihatod kaninyo ang maayong balita nga sibo sa atong simbahan nga gitukod ni Hesukristo. Mao ang magisterium. So karon mga kaigsuonan ko, adlaw na usab kung doon naman gani misa sa inyong parokya, simba kamo og kalawatan ninyo ang lawas ni Hesukristo. Ang mao ang paan sa kinabuhi, Mateo 26:26. Og sugo kini ni Hesukristo sumala ni San Juan 6:47 hangtod sa 58, nga mao ang pagkaon sa iyang unod, buhing unod, aron kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ang pagkalawat nato ni Hesukristo mao'y nagapamatuod sa mga pulong sa Dios nga atong gituman ug gisunod ang sugo ni Hesukristo. Kini ato kining tumanon kitang mga Katoliko, ato gayud nga tumanon ang gisugo ni Hesukristo. Kinahanglan gayud kita musimba sa kanunay kaniya. Ug ayaw kamo patintal sa kakapoy o sa pag-adto sa simbahan. Kay didto nato makalawat ang lawas ni Hesukristo. Dili lamang sa pulong kita kutob nga gimahal o giampuan nato ang atong Ginoong Dios. Didto sa Eucharistia. Ang Eucharistia nga mo'y gibilin sa atong Ginoong Hesukristo aron paghinumdum kaniya. Ug sa pagtahod ug sa pagtuman sa iyang sugo nga mao ang pagkalawat sa iyang lawas. Ug kini atong ipamatuod kaniya nga si Hesukristo atong gidawat sa atong lawas ug kalag. Ug pagapuy-an ni Hesukristo ang atong lawas. Ug mao kini makapalikay kanato sa yawa nga buot, manghilabot sa atong kinabuhi. Si Hesukristo magauban kanato. Ug karon mga kaigsuonan ko, adlaw nga Sabado, Mayo 31. Aniya ang atong maayong balita sumala sa sulat ni Sofonias. Sumala sa sulat ni Sofonias 3:14 hangtod sa 18.
karon pag-awit og kusog ug katawhan sa Zion. Singgit o Israel, pagmaya ug paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili kamo silutan ni Yahweh. Giabog na niya ang inyong mga kaaway. Si Yahweh ang hari sa Israel, anaa sa inyong taliwala. Busa ayaw kamo kahadlok sa dautan. Niadto unyang adlaw, sultihan ang eras Jerusalem. Ayaw kahadlok o Sion. Ayaw pakawadig kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo nga inyong Dios ania uban kaninyo. Ang inyong gahom, ang iyang gahom maghatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo. Ug diha sa iyang gugma, hatagan kamong bag-ong kinabuhi. Magmalipayon siya nga muawit tungod kaninyo. Sama sa buhaton sa adlaw sa kasaulugan, nag-ingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Mao kani ang unang pagbasa karon sa adlaw nga Sabado, pinaagi sa atong simbahang Katoliko. So Ginoo, mupadayon kita, mao kana ang unang pagbasa. Ug karon adto kita sa Isayas. Sumao kini ang silbi salmo karong adlaw. So karon adto kita sa Isayas 12, 2, 3, 4, 5 hangtod sa 6. O karon mga kaigsunan ko, mao kini ang pulong sa Dios. Ang Dios maoy magluwas kanako, busa musalig ako kaniya og dili mahadlok. Kay ang Ginoong Dios maoy akong kusog ug panalipod, ug siya ang akong manluluwas. Uban sa kalipay magkalus ako sa atabay sa kaluwasan. Ug niadto unyang adlaw ang katawhan moingon, pasalamati ninyo ang Ginoo. Sangpita ang iyang ngalan, imantala ang iyang mga nahimo tungod sa kanasuran, ngadto sa kanasuran. Ug isangyaw nga halangdon ang iyang ngalan. Pag-awit og mga pagdayeg sa Ginoo, kay kahibulungan ang iyang mga buhat. Imantala kini sa tibuok kalibutan. Isinggit sa pag-awit tungod sa kalipay o kamong katawhan ni Zion. Kay gamhanan ang labing Dios, ang balaang Dios sa Israel nga naa sa inyong taliwala. Ang pulong sa Ginoo. Ug karon mao kana ang pulong sa Ginoo sumala sa Isayas 2 hangtod sa 6. Ug karon mga igsuon adto kita sa ikaduhang pagbasa nga mao ang Ebanghelyo karong adlaw nga mao ang Lucas 1:39 hangtod sa 56. Lucas 1. Karon mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Dios. Lucas 1:39 hangtod sa 56. Miduaw si Santa Maria kang Elizabeth. Unya nagandam si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Hudiya.
miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya, napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog, bulahan ka sa tanang mga babaye, bulahan ang bata sa imong ipanganak, pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdayig sa Ginoo ang akong kalag, ug nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon, ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako og bulahan. Tungod sa dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang kamot nga gamhanan. Ug gipatibulaag ang mga tawo nga na mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono. Gibusog niya sa maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham. Ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Elizabeth, ug unya mipauli siya. Ang pulong sa Ginoo. Mga kaigsuonan ko, ato gayod nga hinuklugan nga si Santa Maria ang gipili sa Dios, ug miduaw siya kang Elizabeth nga nagsabak usab kang San Juan Bautista. So sa pagkaunom ka buwan miduaw si Maria nga nagsabak usab sa lalang sa Espiritu Santo nga mao ang atong Dios nga si Hesukristo. Ug sa pagkabati ni Santa Elizabeth kang Santa Maria, nalipay siya paig-ayo ug napuno sa Espiritu Santo ug nagkadayon. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug miduaw ang inahan sa akong Ginoo, ug miulpot sa kalipay ang bata nga sulod sa iyang tiyan nga mao si San Juan nga mabubunyag. Ug karon mga igsuon, tungod sa gahom sa Dios nga naa ang gasa ug grasya sa Dios nga naa sa sabakan ni Santa Maria nga mao si Hesukristo. So karon atong hunahunaon ug ibutang sa tong kasing-kasing mga kaigsuonan ko.
nga dili labi na kadtong nagsalikway kang Santa Maria. Niya ang buhing saksi sa Lucas nga basahon. Sumala ni San Lucas. Dia si Santa Maria, inahan sa Dios. Kinahanglan gayud kita magaampo ug magpatabang kaniya kay si Santa Maria mao ang kinaduulan sa kasing-kasing ni Hesukristo ug sa Dios nga Amahan. Kay siya gipili man, siya gipanamkon nga walay buling sa sala. Ug didto gipapuyo si Hesukristo sugod sa iyang sabakan. Kayang Dios gayud nga gamhanan. Ug hinaot ko mga kaigsuunan ko nga unta magaampo kita, magarosaryo kita kada adlaw, magpatabang kita kang Santa Maria, atong daygon ang inahan sa Dios. Ingon man ang sulod sa rosaryo mao ang misteryo sa kinabuhi sa atong manunubos nga si Hesukristo. Ang atong Dios, siya ang Dios nga anak nga gipadala sa Dios nga Amahan. Ang Amahan anaa kaniya ug kita gayud mga kaigsuunan ko nagatuo nga ang Espiritu Santo, ang Dios, naa kaniya. Ang Dios usara, apan tulo sila ka persona. Ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug maayong adlaw kaninyo mga igsuon. Atong ipadayag ug pasalamatan ang Dios sa bag-o na usab nga adlaw nga gihatag kaniya sa atong kinabuhi. Ug karon mga kaigsuonan ko, atong iampo ang tanang masakiton nga naa karon sa ilahang panimay ug sa hospital nga nag-antos sa ilang kasakit. Dangop kamo ni Hesukristo. Tugyan kaniya ang inyong kaugalingon, ang inyong lawas ug kalag. Pinaagi kang Hesukristo, maluwas ang atong kalag. Ug manghinaot ako mga kaigsuunan ko nga andam kita kanunay mudawat sa mga sakramento nga gihatag kanato ni Hesukristo. Mao'y timan ang Eucharistia, ang pan sa kinabuhi. Sa dili pa kita motaliwan ining kalibutan, ato untang matuman ang gisugo ni Hesukristo kanato. Wala kita magbuot-buot kundili pulong sa Dios. Mateo 26:26. Ug ang sugo ni Hesukristo kung kinsa kadtong mutuo kaniya, mutuog sa nagpadala kaniya, mao ang Dios nga Amahan. Ug kung mukaon, kinsa katong mukaon ug minom sa iyang dugo, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay kini mga igsuon, sa atong pagkalawat ni Hesukristo, siya atong gipapuyo sa atong lawas. Kay kita makasasala, nagkinahanglan kita kaniya sa kanunay. Ang pagmatuod kanato mao ang pagkalawat. Ang tanang pulong nga iyang gihatag nga sumbanan sa atong kinabuhi, ang pagtuman ini sumala ni San Juan 6:47 hangtod sa 48. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, mayong adlaw kaninyo. Ug ugma mao na sab ang kasumaran sa pagsaka sa Dios ngadto sa langit. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo magauban kanato karong adlaw ug hangtod sa kahangturan. Salamat sa Dios sa tanang grasya nga atong nadawat karong adlaw.
Amen.